Nagpadayon ang pagpalapad ug pagpalawom sa sapa sa Mananga River sa Talisay City. Samtang gilugwayan ug tulo ka buwan ang mga residente nga anaa sa Tent City sa Barangay San Roque. Ang detalye sa report ni Fe Marie Dumabo. Sa pagpalapad ug pagpalawom sa Mananga River nga nagsugod sa bukana sa sapa sa may Barangay Biasong ug Dumlog, niabang ang Talisay City LGU ug mga heavy equipment. Mato di Mayor Samsam Gulyas, kini aron matuman ang tambag kanila ni DPWH Secretary Vince Dizon. Kinsa subling miduaw sa lugar netong Enero 27 ning tuiga. Aron sa pagsusi sa mga lugar nga gibahaan atol sa bagyong Tino niadtong hinapos sa 2025. Actually, ang city na gyud nagkuwag equipment na makatabang para madredge ang sapa and matambak siya sa mga areas na kanang no build zone na. So makita na sa San Isidro karon manandum ang Dumlog area hapit na nahuman ug ang San Isidro area ug ang Lawaan Dos mao na nagidredge karon. Kami mo'y mukuha sa equipment then among gipa supervision ni DPWH kay sila may kubaon sa pagdredge ug asay pangbutang. Target sa LGU nga mahuman ang pagpalawom ug pagpalapad sa sapa sa dili pa magsugod ang tinguwan. Samtang kiningkapin sa usa ka gatos ka pamilyahan nga temporaryong nanimuyo dinhi sa Tent City sa Barangay San Roque sa Talisay City. Sugod nitong Disyembre sa niaging tuig, ang gilugwayan pa og dugang tulo ka buwan nga makapuyo sa dapit. Kini samtang nagpadayon pang LGU sa pagpangita pa og dugang relocation site alang sa mga biktima sa bagyong Tino. Dire ginina ang taga Tent City sa San Roque because they were concerned na 3 months lang. Right now, we extended it under the local housing board na gipass last week. We extended it to another 3 months, hopefully to find more areas. Kaya nanay mga relocation sites ang uban, pero magkuwang pagyud. Uban ni Cleofer Lumayag ug Godfrey Relien. Fe Marie Dumabok. Balitang Bisdak.